Maglakaw kita nga walay daghang gipas-an, aron ang atong kasing-kasing abli para sa grasya ug gahom sa Dios. Mga higala, maayong adlaw kanatong tanan. Ako, si John Elvin Ujaman, usa ka Configuration Stage 4 seminaryan gikan sa Archdiocese of Cebu. Kasamtangang anaa sa Seminaryo Mayor de San Carlos, magdungan kita sa pagpamalandong sa pulong sa Dios. Higala, nakasinati na ba ka diha sa imong kinabuhi og tumang kakapoy? Kana bang makaingon na lang ka og dili nako, kapoy na. Dili nako, bugat na kaayo. Siguro aduna gayoy mga panahon nga nakasinati taniini diha sa atong mga kinabuhi. Kining maong pangutana pamilyar gayud kaayo kanato karon. Kay walay usa kanato nga wala gayud nakasinati og kakapoy diha sa atong kinabuhi. Apan higala, unsa man di ay ang atong gidaladala sa atong kinabuhi nga bugat man kaayo kini. Diha sa atong ebanghelyo karon, gipahinumduman ni Jesus ang iyang napulog duha ka tinun-an sa ilang paglakaw. Giingnan sila ni Jesus, ayaw mugdala og baston, pagkaon, kwarta, ubisan sinina nga sobra. Misulti si Jesus niini aron musalig lamang sila sa grasya sa Dios ug labaw sa tanan aron nga diha sa ilang panaw dili sila mabugatan sa mga butang nga ilang pas-anon. Mauusab kini sa atong kinabuhi mga igsuon. Kapuyon ta, bugatan ta, tungod kay daghan kaayo tag mga gipas-an nga mga kabalaka, kasuko, sala, ug mga materyal nga butang nga mao'y hinungdan sa atong kaluya. Mga higala, Jesus is reminding us to take nothing in our journey. Maglakaw kita nga walay daghang gipas-an, aron ang atong kasing-kasing abli para sa grasya ug gahom sa Dios. Magkat-unta sa pagbuhi sa mga butang nga mao'y nakapaulipon kanato. Kay kun puno ang atong mga kamot, dili na kita makadawat sa grasya sa Dios. Ang atong ebanghelyo karon nagpahinumdum kanato nga dili ang sobra sa atong mga bulsa, kundili ang kusog sa imong pagsalig mao'y makapadaog ug makapagaan sa atong gipas-an. Kay ang atong kusog ug gahom wala nagagikan sa atong kaugalingon lamang, kundili gikan sa Dios nga nagpadala kanato. Kay kun musalig kita sa Dios, bisan walay dala, dili gayud kita mapakyas. Ikaw higala, unsa pa man ang imong gidaladala,